The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My son, keep my words, and treasure my commands within you. Keep my commands and live, and my law as the apple of your eye. Bind them on your fingers, write them on the tablet of your heart. Say to wisdom, you are my sister, and call understanding your nearest kin, that they may keep you from the immoral woman, from the seductress who flatters with her words. Proverbs 7, 1-5. In 1 Corinthians 2, 6-8, however, we speak wisdom among those who are mature, yet not the wisdom of this age, nor of the rulers of this age, who are coming to nothing. But we speak the wisdom of God in a mystery, the hidden wisdom which God ordained before the ages for our glory, which none of the rulers of this age knew. For had they known, they would not have crucified the Lord of glory. Proverbs 3:13-22, happy is the man who finds wisdom, and the man who gains understanding. For her proceeds are better than the profits of silver, and her gain than fine gold. She is more precious than rubies, and all the things you may desire cannot compare with her. Length of days is in her right hand, in her left hand riches and honor. Her ways are ways of pleasantness, and all her paths are peace. She is a tree of life to those who take hold of her, and happy are all who retain her. The Lord by wisdom founded the earth, by understanding he established the heavens. By his knowledge the depths were broken up, and clouds dropped down the dew. My son, let them not depart from your eyes. Keep sound wisdom and discretion, so they will be life to your soul and grace to your neck. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong paggamit sa 1 John 1:9, the recovery technique or the rebound technique. Gikinahanglan ang atong pagsugid sa atong mga sala ngadto sa Dios, diretso ngadto kaniya. Ug kita pasayloon ug nga kita malimpyuhan sa atong mga sala nga nahimo ning adlaw, ug andam kita sa pagpadayon sa pagtuon sa iyang balaang pulong. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you, unbeliever, higala kong nagapaminaw karon, ang imong isyu nga giatubang dili ang pagsugid, kundili ang imong paggamit, yan ang imong free will, kabubuton, sa paghimo sa labing manungdanong desisyon nga imong mahimo sa tibuok mong kinabuhi. Kining maong desisyon, mao ang desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilo, magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray.
Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo nining adlaw, nining among dapit nga diin kami magatuon sa imong pulong. Salamat o Dios sa imong lugway pa sa among kinabuhi. Buhay pa kami, nining among lawas karon gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesiya ug ang imong grasya. Salamat o Dios. Nining among Bible study pinagi sa YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga higala, mga subscribers, atong mga igsuon diha ni Kristo. Welcome na usab ni atong daily Bible study through the YouTube. Niya pa kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og it's a Latin phrase kini nga nagaingon Vincit Omnia Veritas. Ang kamatuoran mao ay magabuntog sa tanan. Truth conquers all. Matud pa sa in English. Okay, padayon kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Now, as believers in Christ, of course, naibaw na tayo nga gibanduan kita sa pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Kay mao man kini ang tugon diya sa 2 Pedro 3:18 nga patubuon ang atong kalag diha sa pagtuon sa pulong sa Dios. Og so mao na nga mao ni atong gibuhat adlaw-adlaw. Kay kini mulungtad man kini, it will result to positive things nga pasalig sa Dios. Nga ang Dios pinagi sa iyang kabubuton kung ato kini sundon atong makabut o atong sinati ang buot sa Dios nga atong masinati. So mao na nga ang atong tumong ingon nga mga magtutuo na ibaw naman ta is spiritual maturity, which is the capacity for life. So sa diha nga kita magatubo, we keep advancing in the Word of God, then makakabot na kita. We are potential kanang nga makakabot kita niya ng atong tumong, which is spiritual maturity. Nga diin ang characteristic sa usa ka spiritually mature believer mo kini na siya maximum contentment, matud ba ka sa Filipos 4:11-13 ug sa Juan 5:11, mental stability na siya kaligon diha sa iyang pangunahuna, Romans 8:24-25 na siya ay maximum use of virtue love as a problem-solving device. Unya, na siya ay cognitive independence. In other words, ambot pasabot, ang maong hamtong magtutuo can think and apply doctrine for himself from the truth nga na tigom na diha sa iyang kalag. Gawas panihana, ana na siya maximum grace orientation to life. Unsa pa, ana na siya maximum doctrinal orientation to reality. Unsa pa, the greatest decisions in life from a position of maximum strength, maximum control sa iyang kinabuhi, maximum dynamics sa iyang pagkinabuhi, og siya makadawat na sa escrow blessings nga giandam sa Dios alang kaniya. Og he is now qualified for evidence testing. Og makakabot na siya sa final phase of the unique spiritual life. Kaya kita kung mga magtutuo, gimanduan sa Dios nga magkinabuhi ita ni ining talagsaon nga espirituhanong pagkinabuhi.
apan dili nato kini masinati kun dili kita magatuon magatubo diya sa pulong sa Dios. Mao na nga nakita nimo how critical is this kining padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Now mao na nga it should become second nature na nato ingon nga mga magtutuo nga sa panahon nga kita makasala, then automatically we confess that sin because the justice of God is free to forgive that sin tungod sa hustisya sa Dios nga natagbaw na didto sa krus sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo nga kaluwasan. So mao na nga remember the principle, what the righteousness of God demands, the justice of God executes. So kung bahin nag mga sala nga itong buhaton, sin is no longer the issue. Mga naman, di naman issue ang sala lagi. Ato naman ang gisgutan. Sin is no longer the issue since ang hustisya sa Diyos natagbaw naman sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. The believer simply acknowledges his sins directly to God the Father. O siya pa sa iloon niya ng maong mga sala. O kini is a private matter between the believer and God. You see? Therefore, suffering is not bad for a believer. Hasta? Dili dautan ang kanang pag-antos sa kinabuhi. Kaya man gyud ta. The believer instead should consider suffering as a friend. Di ba? Ito naman ang gisgutan last time. Again, why? Nga naman. Nga we should consider suffering as our friend. Because this is God's alert system. Alerting us that we are out of line. Sa diha nga kita magkasala. Sa diha nga naay sala nga mo unsa mohasol ka nato ingon nga mga magtutuo din this kanang naay kining suffering nga imong ug ako nga masinati, this is the alert system. Okay, mo badlong dayon ka na mayong oops, you are out of line, you have sinned. Mao na ang suffering will be our friend. So unsa may imong buhaton right away sa diha nga makalinggat ka nga kanang imong giantos karon to alert you unsa man. Of course, rebound dayon gamit dayon sa 1 John 1:9. Kay nibaw naman ta nga we are not punished for the sins we commit. The discipline we get is often worse than the punishment would be if we were punished for the sins we commit. Unas tanan, disiplina kita by ourselves. Tungod sa sala nga itong buhat. O ikaduha, disiplina kita sa Diyos for our disobedience sa iyang pulong, sa iyang mando. That is why mao kanay buot pasabot sa double punishment nga ato ni hisgutan pod in the future. This is what we call double punishment. The issue of sin dili na is no longer true, or dili na issue ang sala kung bahin sa kaluwasan. So ato ra kung balikon katong prinsipyo, forgiveness of our sins as unbelievers, ang atong pagpasaylo sa atong sala ingon nga mga di magtutuo mahitabo lamang sa diha nga kanang maong dili magtutuo mutuo siya kang Ginoong Jesucristo. Sabot? So I repeat, forgiveness of our sins as unbelievers only happens when we were unbelievers yet, when we believe in Christ.
We are only forgiven sa diha nga kita mo desider sa pagtuo kang Ginoong Kristo lamang. Faith alone, in Christ alone. Sabtagi na. Okay? Post-salvation sins are forgiven sa diha nga kita mo rebound. 1 John 1:9. Apan ang pre-salvation sins, so abata maluwas, kini mapasaylo when we believe in Christ. Mo ka nagisulti diha sa mga buhat 16:31. The believer simply cites na kung bahin na sa rebound, he simply cites, acknowledges, enumerates, admits his personal sins to God the Father. Ug ang Dios mo pasaylo kaniya. So ato lang ang isugid ngadto sa Dios nga Amahan and not to any human being. Nagkadungog ka? Dili nimo na makumpisal. Let's do away with the use of kumpisal. Ang atong gamiton is pagsugid. We only confess to God the Father sa atong mga sala. Dili ni bisan kinsang tao. Not to any human being. Sabtagi na. 1 John 1:9, dili ni lisensya sa pagpakasala. Lisensya ni sa pag-alagad sa Dios. It is a license to serve God. Nainumdum ka ba niya atong hisgutan nga satjog, ratjog, ug matjog? So may pasabot ni ini. A review niya, okay. Ang una ni ini, kini kung atong hisgutan, satjog, ratjog, matjog. Kini our adjustment to the justice of God. Kay kinahanglan man kita'y mo adjust sa hustisya sa Dios, dili kay ang hustisya sa Dios mo adjust nga ni kanato. Kasabot ka? So, ang pag-adjust nato sa hustisya sa Dios nag-una ni ini ang atong kaluwasan. So muna gitawag itong satjog. Kay satjog is a TTJOG. Satjog. Salvation adjustment to the justice of God. Muna paghuban niya na. Ato na lang nang kanang kay murag silbing gi-shorten nato na or some kind of a memory aid nga di nato na makalimtan satjog, salvation adjustment to the justice of God. Mao na satjog. So nag-adjust kita ngadto sa hustisya sa Dios pinagi sa pagkaluwas. Sunod, ratjog. Unsa man ning ratjog? This is the rebound adjustment to the justice of God. Mo adjust na punta sa hustisya sa Diyos pinagi sa atong pagsugid sa atong mga sala. 1 John 1:9. O unsa may sunod? Matjog. Unsa man ning matjog? Maturity adjustment to the justice of God. Nga mo adjust kita sa hustisya sa Diyos pinagi sa pagkabot niya ng atong common objective as believers, natong mga magtotoo, which is spiritual maturity. So, matjog. So, nakahinomdom ka na karon. Okay, so, ang ratjog, rebound adjustment to the justice of God, is never a license to sin. Kundili, adjustment kini nato ngadto sa hustisya sa Dios. Thus, continue to move. Padayon kita pag-advance, pagsibog ngadto sa unahan, pag-abante sa atong espirituhanong pagkinabuhi. So, hinumdumi kantong doktrina pod sa volitional responsibility ug ang law of cause and effect. Na mga prinsipyo niya sa pulong sa Dios. Ug hinumdumi pod that all personal sins, pre-salvation sins, sa wapat maluwas, tanang mga personal nga mga sala, gihukman
sa Dios nga Amahan ngadto kang Ginoong Kristo dito sa cross. Hinumdumi gyud na. All pre-salvations were all judged by God the Father on Christ at the cross. So mao na nga kita mga magtotoo gimanduan to maintain our spiritual life. Ang atong spiritual life sa Grigong pulong is eusebia nga nagkahulugan kini og ang pagka-binalaan, godliness. Now, so we are punished then for not perpetuating our spiritual life and for disobeying sa mga mando sa Dios. We are punished tungod kay nakarnal kita. Ano mang nakarnal man ta? Tungod kay dumalaan naman ta sa atong kinayang magsasala, gumikan sa pagsugot sa tentasyon. Ato naman kang giingnan nga ang tentasyon dili sala. Temptation is not sin. Kano sa man mahimo na nga sala. Sa dihang masugot ka, niyan ang maong tentasyon. Pag sugot, yun mo siya, kung himuon then you become carnal. Ang modumalas mo kinabuhi, di na ang Espiritu Santo, kundi ang imo ng kinaiyang magsasala. Samtag yun na. So, unsay mo sunod? Disiplina na sa Dios. Okay? God disciplines us. Unya ikaduha, disiplina ta tungod kay we do not use the divine solution of rebound. O man ta mo gamit sa rebound. So, disiplinahon ta sa Dios. Ikatulo, disiplinahon ta sa Dios tungod kay nagpatuyang naman tas pagkakarnal. O kining perpetual carnality is tantamount to grieving the Holy Spirit. So may grieving. Imo gisakit ang Espiritu Santo. Mao na nga disiplinahon ta sa Dios. Okay. Now, nainumdum pa ba ka sa 3 spiritual skills nga ato nagi hisgutan? Well, of course, ang katong spiritual skills nga spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o ang spiritual maturity, that's part of the spiritual skills. Apan, ang originally yun, ang 3 spiritual skills mao kini: rebound, Operation Z, meaning maintaining and continuing to grow in grace, 2 Peter 3:18, mao ni Operation Z. O ang ikatulo, problem-solving devices nga paggamit ni ini. So, rebound, Operation Z, o the use or utilization of the problem-solving devices. Napulo ni ka mga kasulbaran sa mga suliran nga gisangkap sa Dios kanato. Unya, kining 3 spiritual skills, giatbangan kini og tulo pod ka arrogant skills. Unsa man tong 3 arrogant skills: self-justification, self-deception, ug self-absorption. Na iba nagkaunsay bot pasabot ni nilang tulo. Self-justification ang imong pangatarungan sa imong kaugalingon. You try to justify yourself. Ikaduha, ang self-deception, ang paglingla sa imong kaugalingon. Imong gilingla. Ang imong kaugalingon yan nga tungod yan ng imong pagka-arrogante. O ang ikatulo, self-absorption. Well, the believer only can see himself. Siyara. Me, myself, I. Siyara yun. Ang iyang na-absorb siya siyang kaugalingon. Arrogante man siya. So, mao na ang tuki diha. Now, diha sa John 1:12, we are given the power by God to become a child of God. You see? Mao ni nagahatag ka nato og gahom nga mahimong anak sa Dios. Iya kining saan kini sa Dios. Okay? If you are now a child of God,
apan nagpadayon ka sa pagsupil, you disobey Him, unsa may buhaton sa Dios nimo? What's God going to do to you? He is going to punish you. Mao na. Kita nimo? Di magyud mahitabo nga di lang tagdon ang sala nga imong nahimo. All sins must be punished. Sabtag na. If you are a believer, sabtag na. All sins are offenses to God. Pagsupil, pagsupak, pagsalikway sa mando, rejecting, disobeying the mandates of God. So mo na nga, akong balikon we are punished for the following reasons. Number one, because we have rejected the integrity of God. Atong isalikway ang pagkamasaligan sa Dios. Ikaduha, tungod kay atong gisalikway ang plano sa Dios sa atong kinabuhi. Of course, sa diha nga magkasala ta, atong gisalikway ang plano sa Dios sa atong kinabuhi. Right? Tinuod. Nya ikatulo, disiplina kita tungod kay ato magisalikway ang gahom sa Espiritu Santo. You see, once we stay inside the plan of God, the protocol plan of God, atong unsa gidawat ang gahom sa Espiritu Santo. O gani mo siya ang magagahom kanato. Kaya naman tayo pagkagambitay sa Dios. Ikaupat, disiplinahon kita tungod kay ato manggisalikway ang our potentiality to be a witness to Satan's accusation against God. Ato gisalikway ang atong puruhan unta nga mahimutang saksi ngadto sa ni Satanas nga mo'y nag-akusar batok sa Dios. Ikalima, disiplinahon ta sa Dios tungod kay ato manggisalikway ang talagsaon nga espirituhan ng pagkinabuhi, being a supernatural way of life. You see, unsa pa, we failed to be representatives. Kita mga embahador ni Ginoong Jesucristo. Napakyas man ta. Sa diha nga kita naglunang sa sala, sa diha nga kita nagpadayon na gyud sa pagka-karnal niya, will turn out to be reversionist. Na mao na. Wana, we are living a life of unreality. Ang atong kinabuhi niya na is confused, mixed up, wana, kaguliyang na gyud. 1 John 5:11-13, and the testimony is this, that God, basahan na lang ang sunod niya na, God can never cancel the salvation, the eternal life that He has provided us. Never. Dili na niya kanang makanselar, mapapas, dili na. Remember the doctrine of eternal security. Inomdumigin na. We are covered by the doctrine of eternal security. Kay nagbarog kita, once saved, always saved. Nanimo, mudawat ka ba niya na o di? You see? Nga may kanang mga punto din yung atong gidadya kanimo. Because you are a believer, you na have two choices. Duha kabutang nga imong mapili. Makapili ka nga ma-spiritual o makapili ka nga makarnal. So, you have two choices. You want to be spiritual or you want to be carnal. But also remember the doctrine of volitional responsibility. Itagan man tag hingpit nga kanang kagawasan sa pagpili.
You see, God gave us total freedom of choice. But with that freedom goes responsibility. Kita ra gyud ang answerable, responsible, and accountable for whatever decision we make. Now, if you want to become a good decision maker in life, mo na quality of a spiritually mature believer. Kay tuwa man siya magpuyo diya sa gahom sa Dios. Dapit ka na may gahom sa Dios. God's power system, ang operational divine dynasty. So mo bitaw na nga dihang Proverbio 23:7 unsa may gisulti diha, we are what we think. What we think is what we are. Or you are what you think. Unsay naganahon na diha mao ka na ikaw. So mao na si Pablo nga kanang usa sa mga bantugan nga mga magtotoo. Of course, miingon siya, I fought the good fight. I ran the course. I kept the faith. Now I'm waiting for my awards. Of course, na kay mga ganti naghuwat kanimo magtotoo. Kitang mga magtotoo, giandaman gitagan-an na sa Dios sa unsa atong inheritance panulundon nga dili na niya madugta, di na mawa hangtod na naskang turan. How kanang kalig-on niya na o dili na ma-describe gani inigdawat na to niya ng maong inheritance o coupled with the escrow blessings in eternity. Mao na. So mo ni kitang mga magtotoo mo atubang yun og mga pag-antos samtang niya ni magpuyo ni gitawag nila og walog sa mga luha, the valley of tears. So mientras niya patanining atong lawas, mao gyud we are always subject to mga sakit, mga pag-antos, mga pagsulay, all of this. Apan dili buot ang Dios nga kita mahimong mga pildiro sa kinabuhi. Buot niya nga kita mahimong mga mananaog, winners. Aron kita magkinabuhi sa abundant life. Mao bitaw na ang pulo sa Dios diha. Mao na nga kita matubang yun sa mga pag-antos. Labi na karong panahon na sa manigiantos tibo kalibutan ang nagantos nining gitawag nila COVID-19 pandemic. Mao na nga timan niya wa magpasagad ang Dios anaa diha naka hibaw na tanan. Iyan ang iandaman ganita kita mga magtotoo mga anak niya. Iandaman ta niyang mga kanang kaibanan nga tumagamit sa pag-atubang nini. Nagkaroon mo na nga mangutana ko ni mong na kay magamit. Kaya kung wa kay pagtagad pagtuon sa pulong sa Dios wa kay magamit. You see? Sa man imong pagasdang tarantar gi imong dangatan. Gitawag nila ng mapraning ka, tarantar ka. So God is the author of winners. Buot siya nga kita magmadinaugon sa atong kinabuhing Kristiyanon o magmadinaugon sa atong kinabuhi uban sa Dios dito sa eternidad. That's why we are preparing ourselves. Life is too short, ni ba naman ta? It's very fleeting. Mulabay ratanini. We are pilgrims. Nagbiyahe lang ta. Kita ang mga tao, uban ka na to magkinabuhig taas kinabuhi. Uban, mubo lang. You see?
o uban nga mga bata pa, mga unsa klase-klaseng mga gikamatyan nga karon nining panahon nining pandemic karon labihan daghanang nga kalas nga mga kinabuhi. You see? So mao na nga kung ikaw Kristohanon gitan-aw ta, giobserbahan ta sa Dios unsa asa kutob ang atong pagsalig sa Dios. Unsa kalig-on ang atong pagsalig, pagbarog sa iyang mga pulong. Mao lagi nang akong giingon nimo kanunay gining balik-balikon ako. Panahon na ni baruganay. Unsa man makabarog ka na ba? Baruganay na ni. We have to stand sa mga prinsipyo, mga mando, kabubuton, tuyo, plano sa Dios. Unsa naman ka habuga, unsa ka lapda, unsa ka lawma, ang imo nang na katunan na silsil na di mong kalag nga mga pulong sa Dios. Mao nakita nimo unsa ka bililhon, how critical is our duty to grow up spiritually. Kaya mo raman ang paagi nga kita makatubo sa atong kalag, pagtuon man lang sa pulong sa Dios. So mo na nga, butang Dios nga, magbaninaugon ta batok sa atong mga kaaway nga espirituhanon. The world, the devil, the flesh, mao ni mga nagunang mga kaaway nato, mga espirituhanon ni Pulos. The world, kining sistema ning kalibutan na, iyahang Satanas. You see? Sistema, world system. Niya ang yawa. Sana mo. Of course, si Satanas, kanhi Lucifer, nagunang kaaway sa Dios. Niya, espiritu man na sila. Sama ni mo pag-asdang nila. Wa kay pulong sa Dios nga mo na ang espada sa Espiritu Santo. Ipagamit sa Dios na itong pag-asdang ni nga itong mga kaaway. Sa pa'y katulo. Ang atong kinaiyang magkasasala na kanira bang kinaiyang magkasasala ni arabag yun sa atong lawas. You see? Dili ka na kinahanglang kuhiton pa na kinahanglan na diha sa atong lawas. So mao na usas kaaway na to. Mao na nga gimatngunan kita sa pulong sa Dios des Galacia 5:19 ngadto sa 21. This is an issue to believers. Kini mga lihok ni kinaiya magkasasala. So mao ni nga gimatngunan kita, pahimangnuan kita sa Dios. Ayaw mo papildi. Kay sa diha nga mapildi mo danang kinaiya magkasasala na mao na. You are now a casualty nining langit nung away. Di kanang angelic conflict, doctrinally term kana. Espiritual nung away. Di lang kay away, gira gyud. You see. Now, so di ba niya, kita mga magtotoo, barog, pabarugon ta sa pulo sa Dios. Nga kini nga itong kaluwasan, nga itong naangkon gikan sa Dios. Di na ka na matangtang. Kadtong mga bersikulo, o na ay mga bersikulo nga naga pahimangno, nagapaklaro, nagapaligon nga believers will never lose their salvation. Never lose their salvation. But, bantay, they may lose their inheritance. The inheritance of the kingdom of God. Kay kini mao ni ang divine escrow blessings. Now, we do not lose our salvation, but we may lose our inheritance. Kano sa man nato kanang mawa kini nga atong panulundon inheritance sa diha nga kita mapakyas
sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, sa atong pagtubo o pagtuman sa protocol nga plano sa Dios. Kay kining kanagong gahisgot diha nga kingdom of God. This refers to the eternal state of church age believers. Kingdom of God. Kanang inigadto na nato dito sa eternidad. That is the kingdom of God. Now, why are we believers? Mutana ko nimo. Why are we in the eternal state? Tubag, because a person who is saved, ang usa ka tawo nga luwas na belongs to the eternal state. Taga didto naman siya. Niya itong higayon nga itong gidawat ang kaluwasan, pinagis pagtuo lamang kang Kristo lamang, gibalhin ang atong panahon sa kaning present state dinhi sa kalibutan to the eternal state. Gibalhin na. Bot pasabot nga ang atong citizenship is no longer here in this world. Matuan ang atong citizenship dito sa langit. See? Now, okay. Musingit ko gamay may tungod ni ining na may mga mini nga mga konklusyon bahin sa sala. Okay? Ang number 1 nini nga false conclusion. Ang sala kuno, sin in the life means I am not saved. Tiyan mo na. Mini man na nga conclusion. Sin in the life means I am not saved. Ikaduha, sin in the life means I must add to faith. Ang sala ba nga itong nabuhat dinhing kalibutan na nagpasabot kini nga kinahanglan atong dugangan ng atong pagtuo. Dili pahigo ang atong pagtuo. They think that faith alone is not enough. Sayop nga konklusyon. Ikatulong sayop nga konklusyon. Sin in the life means I have lost my salvation. Sayop. Yapon. Hinumdumiha ang tanang mga sala of human history gihukman na sa Dios dito sa cross. Sabtag na. Og we are not punished because of our sins, but because we have grieved the Holy Spirit. Mao na hinungdan nga nung disiplina kita ato magisakit ang Espiritu Santo sa diha nga mabuhat ang sala. Gisakit na tong Espiritu Santo na anak. Ingon nga mga magtotoo, kinahanglan nga kita magmatngon gyud, mabinantayon kita nga kita ana ay mga katungdanan diha sa atong kanang kinabuhing Kristohanon in the Christian way of life. We should be aware that we have responsibilities in the Christian way of life. Diya mo nang kitang mga magtotoo are addressed by Galatians 5:19-21. But God has prepared the escrow blessings for believers. Giandam na ni gitagaan na ni sa Dios. Og ang only requirement sa mga magtotoo is for them to reach spiritual maturity. Na kita ni mo sa kaminungdanon ang pagka-espirituhanong pagkahamtong. You see? Kay ako ka nagingon nga, we have the inheritance the moment we believed in Christ. So, you can lose your inheritance due to carnality. Sa imong pagpatuyang, pagpadayon diha, pagka-karnal, na reversionista, wana. Mawa na itong imong panulundon, inheritance. Kay ang mga gantigod, rewards are based on the believer's fulfillment of the requirements to receive his inheritance. Kaning itawag og divine escrow blessings. So,
ato ni ipadayon ugma. Dinhi una kita muhunong ayaw si piyat sa pagsunod ni ugma. Ipadayon nato kini. Magampo ta. Amahan na mong langit noon, nagpasalamat kami kanimo sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi, pinagi sa imong pagpadayon sa pagtudlo kanamo sa imong mga kamatuoran. Salamat o Diyos sa imong pag-uban kanamo sa pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo. Hinaot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Ligo na kami o Diyos sa among pagparog sa imong kamatuoran. Naunta ang paminaw karon ni imong mensahe, magkaamgo sila unsa ka nung danon sa kinabuhi namo nga imong mga anak. Bani kami sa pagbugbuwag, ilikay kami sa mga kabilingkan, dada kami pagbalik din ni ugma. Aron kami makapadayon ni nga among spiritual momentum. Salamat ni among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Gining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.